Sakit unaw-naon nga gibiyaan mi sa kumbana way pananghid. Unta nasi kasing-kasing nga mokuan siya mga anak. Mga kabrigada, ato ang giubanan ang mag-inahan dinhi sa PCBS Counseling Center aron nga matabangan sa pag-atubang sa iyang sitwasyon. Human kini nabalaka sukad nga wala mipauli ang iyang bana sulod sa unom ka adlaw. Gipanuwagan sa usa ka linlin, inahan sa upat ka mga anak nga taga Bago Galyera ning sa Davao. Kinihuman gibot kag niini nga unom na matud pa ka adlaw nga wala makauli ang bana nga si Archie Mendoza, usa ka PUJ driver. Una niini, midangop sayo sa kabuntagon sa 93.1 Brigada sa FM Davao si Linlin ug bitbit niini ang usa ka tuig nga anak kini aron ipanawagan ang maong bana. Kaguol ug kabalaka ang gibati karon ni Linlin. Human nga wala magpahibalo kung asa nimutang ang iyang bana nga si Archie nga maoy gisaligan sa ilang pamilya. Labi na nga mas nabalaka kini tungod upat ka gagmay nga anak nga nag-edad og 13 anyos, 10 anyos, 3 anyos ug usa ka tuig nga giatiman karon ni Linlin. Dugang pa niya nga ulahing nakauban niya si Archie niadtong Marso 4 tuig 2025 alas 7 sa buntag samtang sila sabay na mahaw ayha pa man milakaw ang iyang bana aron mobiyahe. Nagapanghinaot karon si Linlin nga makabuot ang impormasyon kung asa ang iyang bana ug unsa ang nahitabo kaniya. Sakit akong dugahan, ma'am. Akong mga anak unsaon na lang nako ni. Kung wala ug dili na wali ang papa unsaon na lang. Sa karon, gipalawom sa PCBS Counseling Center si Linlin aron matabangan siya sa pag-atubang sa sitwasyon diin maoy usab maghatag kaniya og giya ug emosyonal nga suporta samtang magpaabot sa balita alang ngadto sa iyang bana. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi, kauban ang One Tahanan Party List sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.